For today's video nata karon sa clinic. Among gidala ang among anak. Mani. Unya kay kami Mrs. humana naman mi na vaksinan, flu vaccine sila na sang tulo kay dili man pwede walay pedya. Siya ka nga akong mga anak, uy, apil pa di ay sila sa pedya nga doktor. Anya 15, 14 ug 9 years old. Dili jud pwede nga vaksinan sila nga walay pedya. Para mavaksinan karon Saturday niadto jud mig Talisay kay dili man pwede diri dapit sa 3 de Abril. Kang Dr. Oy baka na ilahang main nga clinic. Nagpaabot mi dugay-dugay sa jud karon na mi sulod sa clinic kay vaksina na silang tulo. Daghan jud tawo nagpaabot. Nya daghan sad ang nangasakit nga mga bata gipang ubo, sipon og hilanat. Daghang nangasakit nga mga bata oy sus kuyaw jud kay sa nga tanan mao na ni jud mag flu vaccine. Diba nauna si kuya nag-smile siya. Nya iya lang gi-smile kay strong man ni si kuya, masakit man to ang vaccine sa virus. Kato bang COVID, mas sakit man to kay pila ka minutes di na dayon maisa nimo ang imong kamot o si Sky. Murag wala lang nakuyawan. Si ate, relax ra kay sa nga tanan. Dako kayo nig nakatabang magpa-flu vaccine ka kay dili dali matakdan ang imong anak. Bisan ang mga classmate gipanghilanat, gipang-ubo dili jud sila matakdan dayon. Unya, pasalamat di ay ko sa sponsor ani sa vaccine namo. Kami jud givaksinan 6 kabuok. Thank you kaayo auntie sa imong vaccine sa amo. Na jud siya kamahalan guys kay kinahanglan man jud siya nga i-check up sa doktor. Uy si Sky pa simple lang o tanawa nagatubang jud siya maayo. Tusok sa dagom wala jud ni tanaw si kuya pero si Sky ni atubang jud siya maayo kung giun sa pagtusok o pag-inject. May na lang gani giun nami sa doktor kay daghan kayo ang nagline, puno-puno jud ang iyang clinic. Daghan jud kayo nig pasyente si Dr. Oy. Sagol-sagol lang na bata, na ay idaran, na ay batanon. Daghan sa jud ang magpa check up niya. Jud ko sa mga bata kay lisod kaayo gani mag-ubo unya bata pa kaayo wala pay tuig di pa ka maumuluwa. Feel jud kayo nako basta mama ka imong anak magkasakit dili jud ka makatulog, di jud ka katarong og kaon kay ang bata magsige lagi hilak-hilak. Pasalamat na lang ko mga akong mga anak dagko na nakasuway sa jud ko ana nga trials. Grabe kayo ang kinabuhi sa mama ako. Wakita gani ko sa bata nga hilantan, ubhon sus makarelate jud ko aw wala nay tulog, zombie na dayon ang mama anak. It's ati time nga vaksina na siya o wala na siya ni tan-aw no sa iyahang bukton pag vaccine unya wala kay nako nakuha ang iyahang pag-inject jud ba niya si ate o relax ra kaayo nya kang Sky na time o mao na diha dili na jud na siya magtanaw, injeksyonan kuno siya sa left side kay right-handed man siya. Sus na strong na jud ni nga akong mga anak og vaccine kay naanad na gyud ni sila vaccine guys kay sa pag COVID di ba na atay vaccine kumpleto man ni sila. Unya every year mag flu vaccine gyud ni sila so mao na nga naanad na gyud sila, wala na gyud easy na lang kay na nila aw kuan ra kay na nila wala ra gyud kayo na o tanawa si Sky wala jud siya ni tan-aw no. Iya jud gi-feel ang pagtusok ko humana sus ka strong ni Sky. Dali ra kayo guys pag vaccine unya sayang lang kaayo sa kami nga mga dagko wala ko ka video. Nabot nami sa balay time to toothbrush na ni Sky giingnan ko gisugo ko nga ako pakwaon ko niya ang butanganan siya toothbrush akong giingnan big na ka kinahanglan ka mao na kamukuha nga ikaw ra. Ang iyang gibuhat ko siya lingkuranan kay kulang pa man ang iyang height. So mao to guys ang among Saturday experience with family bonding dito sa clinic. Thank you for watching. Bye bye. God bless you.